Maayong buntag, Kabisaya ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw din sa naginusarang sibyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini ang inyong alagad, si Pagtuki Tat Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpagtuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Oktubre 18 karon 2014 og ang atong pagatukion, ang kabililhon sa kabataan. Again, ang atong topic karong buntaga mao ang kabililhon sa kabataan. Apan sa dili pa ta mo padayon, tugutoy yun ako sa pagpangayog katahuran pagbalik kaninyong tanan nga masuki kayo natong tigpaminaw dinhi atong programa. Labi na gyud sa ato ang mga suki nga anaa diha sa ilahang mga panimalay o sa ilahang mga panginabuhian, no? Diha sa mga isla sa Siquijor, sa Bohol, no? Sa Leyte, ingon man usab diha sa mga pipila ka bahin sa Mindanao ug ingon man usab sa ato ang mahal nga Sugbo, no? Ug ingon man usab sa mga isla, no? Nga sakop niini ang isla sa Bantayan, isla sa Camotes. So kamong tanan nga naa diha karon nga nagpaminaw, nga nagsunod kanunay ni natong programa. Once again, maayong buntag, no? Nindot kayo atong panahon atong pahimuslan mga higala, no? Kay sa naging mga adlaw atong natagamtam, no? Ang kusog nga ulan, no? Gani ang pipila ka bahin sa ato ang dakbayan ug ingon sa pipila ka bahin sa probinsya nakasinati man sad sa gihapon nga maang pag-ulan. So atong pahimuslan mahigala ug mahinaot unta ta nga magpadayon na kini, no? For the rest of the week kining kaanindot sa panahon. So mga higala, no? Nindot kay atong topic karon tungod kay atong sayran, no? Ug atong tukion ang kabililhon sa atong mga kabataan labi na gyud karon nga panahon, no? Nga daghang mga hagit, no, sa atong susidad. So mao na nga kuyogi mininyo haron ato ni siyang sayran gikan sa ato ang mga bisita mga higala. So matag Oktubre, no? Matag bulan sa Oktubre, the whole nation observes National Children's Month, no? Ang maong selebrasyon nagpakita, unsa ka importante sa papel sa itong mga kabataan within the Filipino family and in nation building, no? Kadong tuiga marks the 22nd observance of the event nga nagtutok sa pag-promote sa kabataan sa ilang partisipasyon diha sa kanang gitawag nato og nation building. Ang focus, no, this year's celebration is in line with the rights of children stipulated in Article 12 of the Convention on the Rights of the Child. Nining tuiga atong gisaulog, no, ang kining tumong ug tuyo nga mao ang padangat, no, sa tingog sa atong kabataan labi na gyud sa mga issue nga diin sila napiktahan mga higala. So ang mga pangutana: what are the stipulated rights of children in the CRC that the public need to know, and what are the issues that the children face today? Unsaon sa ni siya pag-address mahigala. So mao na nga kuyugan ta sa atong mga bisita ug walay ilangan ato silang i-introduce, no? Ang una, ang kasamtangang focal person for Child Welfare and Development Program sa DSWD Field Office Region 7, si Ma'am Grace Iyana. Ma'am Grace, maayong buntag. Maayong buntag po ni Maria Sir og sa tanan natong tigpaminaw sa DILA labi na gayud ning ato ang tulumanon, no, ato ang programa sa sponsored by Rafi, of course. Yes. So once again, di ana po ta last year ba to sa last Kita'y year kuyog dili ta yapon, ma'am. to advocate for the celebration of the National Children's Month, pero wa na dayon ang ubang activities because of the earthquake. Okay. So mo to ang mga panghitabo, no? Unya ma'am, ayaw kalimti pag-greet nimo sa atong mga kaubanan sa DSWD nga naminaw karon. Yes ma'am, go ahead. Yeah, so mao na ni ang ko kahigayunan pag-greet niyo labi na gyud, no, sa ato ang director, si Director Marcelita P. Habagat, si Ma'am Didit, then sa atong assistant regional directors duha sila, si Sir Marshall o si Micheline. Dayon ang uban pa itong kaubayan sa sektor sa children. Labi na gyud si Rachel nga murag maopoy contact na to ron sa mga media, no, to arrange our schedule, but wa siya kari karon kay lain ang lawas
So, ang tanang nga naminaw sa DSWD, nagtrabaho bisan pa sa among mga pamilya, karon maayong buntag, hasta sa tibuok, yun, no, Region 7, and even tibuok nasod, o kinsa may nakadungog nato karon. So, alang sa atong mga anaa sa mga sakop sa DSWD 7, no? Mayong buntag ni kaninyong tanan. Unya kuyog sa nato karong buntaga dinhi sa studio ang kasamtangang Executive Director sa Ramon Abutis Foundation Incorporated, Dolores Abutis Children's Fund, no? Wailain kundi si Ma'am Iris Andrino, ma'am, mayong buntag. Maing buntag, Tats. Maing buntag sad sa tanang naminaw nato karong buntaga. Yes, ma'am, ay kalimte ang ato ang mga kaigsuunan nga mga daycare teachers, atong mga nakuyog, no, sa atong trabaho. Ingon man sab sa Yes. ato ang mga kaubanan sa Rafi. Yes, ma'am. go Yes, ahead. maing buntag no sa mga taga-Rafi nga naminaw karong buntaga ug labi na gyud sa amo ang mga partners sa mga LGU nga amo ang na-partner sa amo ang mga kalihukan sama sa mga daycare workers, barangay captains o hasta na pud sa atong mga mayor og naay mga bata dinahang naminaw maing buntag kaninyong tanan. Unya, karon taon kuyugan ta ni Attorney Vincent Ailis, ang kasamtangang legal and advocacy staff sa Children's Legal Bureau. So munang mahigala amo mong giawhag, no, sa pagpadangat sa inyong mga mensahe. Pinaagi sa ato ang pagtuki hotline, ang mga numero mao kini 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang pagtuki hotline, ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. O pwede niyo ipadala inyong mensahe pinagi sa atong pagtuki mobile. Ang numero 0933-521-2934. Again, 0933-521-2934. So amo mong giyawhag kung ganahan mo interact sa itong mga bisita, pwede kayo na mga higala. Okay, so di na tulanganon. Una siguro na kung pangutanon si Ma'am Grace, no? Yes, Ma'am Grace. Ma'am, una sa tanan, since karon nagsaulog man gyud ta sa kanang National Children's Month, no? Ma'am, unsa may mga katungod sa itong mga kabataan nga gi-stipulate sa Convention on the Rights of Child kung CRC? Okay. Sir Taz, una, akong ipahibalo nga, karon nga October 2014 is the 22nd celebration of our National Children's Month. So, ang tema nato karong tuiga mao ng bata, kasali ka, ikaw ay mahalaga. Okay. So, every year, ang tema nagka-concentrate good on the promotion and protection of the rights of the children. But this year, one particular and important, and we can say nga, murag napabayaan gamay nga right, ang ge-emphasize atong tema o sa selebrasyon. But nangutan naman ka unsa ang rights sa mga bata based sa ato ang UNCRC or United Nations Convention on the Rights of the Child. Gi-classify na into 4 ang rights: survival rights, development rights, protection rights, and the participation rights. So, ug miingon tag survival rights, kanang katungod sa bata sa pagpakabuhi, di ba? Unsa man na, mukaon siya, bistihan siya, naa siya'y balay. Yung mga basic needs. Basic needs. And even ang iyang panglawas, health. Ang development rights pod, kanang iyang right to education. Nga mapa-eskwela siya, dayon apil na diha ang pagpalambo sa iya ang abilidad, skills, and talents, and even kanang pag-rear up bitaw sa mga ginikanan nga matudluan siya og values, maayong values, and kanang involve siya ang socialization. That's why kani siyang values formation and socialization mao ni pinaka konsepto focus sa atong daycare service or sa ECCD, Early Childhood Care and Development. Then the protection rights, unsa man ni apil na diri ang right to a name, di ba dapat marehistro o naapotay ahensya sa gobyerno ang ato ang NSO. NSO. Oo, National Statistics Office nga
maoy na dumalaan nino kanang birth registration kung na ay ma-delay or wala na rehistro, labi na karon na apod mi gani roy activity with the Sama Badjaw nga ato ang gipangusgan ang birth registration kay wa man na sila nga rehistro o nga tinuod na, no? ma-refuse sila to an education or any service kay naay uban nga mangita gyud o birth certificate, no. Then ang kanang right to nationality, di ba, dapat naagi nasod na ay nationality nga mabilong sila. Then dapat secure and safe ang mga bata nato and naadiri sa protection rights kanang ma-protected sila against violence, abuse and discrimination and other maltreatment, no. Then sa participation right, which is mauni ang atong focus karon nga celebration karong tuiga sa atong National Children's Month, kanang ma-involve sila in decision making, dili lamang sa pamilya kundi ngadto sa komunidad. So atong awhagon ang mga kabataan ug mga bata nato nga gikan pa gani sa gamay sila ma-practice bitaw ang pag-express ilang thoughts o ilang feelings ila ang mga panghuna-huna o gibati diha o dayon sa panimalay mao nang dapat ang mga ginikanan dili lang moingon nga kaming mga tigulang maumi nakahibalo more than ninyo, so dapat kami ang mo decide, dapat ma-practice yun isang watan Matagaan sila higayon ng mga mapaminaw ilahang mga sila panahon nga maka-express sa ila ano maka-articulate ug unsa sa nang articulate sa Bisaya makapahayag ug klaro sa ila ang mga huna-huna ug gibati. So daghan gid ay ma'am, no, ang mga katungod sa atong mga kabataan nga usahay malimtan o baka wala mahibawin, no, sa ato ang mga ginikanan. So mao ning pinaagi ni atong programa at least karon baka na pahinumduman sila nga mao din ni ang katungod sa atong mga kabataan. Ma'am, nasa may mga rights nga usually na disregard unya giun sa man sa gobyerno sa pagdili ini nga dili, no, o nga matan-aw, no, nga kining matagaan og pagtagad kining maong mga rights nila. Makaingon ko sa akong own nga assessment, professional assessment and even kanang kinsa man siguro pud ang atong mga partners na on ECCD, murag nakita nato nga kaning participation right. Mao ni siya usually makaligtaan. Ngano, kay kaning survival rights na may daghan kita government, non-government organization, even people's organization nag-atiman na ani. So for DSWD ang ato ang supplementary feeding na program o uban pa kanang ato ang sustainable livelihood program makasagot man ni sa mga panginahanglanon sa pamilya nga maka-provide aning mga basic needs sa bata. Even ang atong Pantawid, no, Pamilyang Pilipino program nag-concentrate pud sa health and dili pod sa development. We have the ECCD program, the daycare service, and education pod Sa education, kay dako-dako usad. Correct, Oo correct. niya. And even other government agencies, kani sa development, ang DepEd, ako kayo og responsibilidad pod ani. So naanan na siya yung mga sagot, no, even kaning ato ang protection rights daghan na kaayo tag balaod nga national laws nga gi-comply sa local government units and non-government organizations pagproteher sa katungod sa atong mga bata nga maprotektahan sa against violence. But this participation right dapat ma-reminded ang uban, ang tanan, sorry, nga kinanglan ni siya atimanon kay naagay tendency ang ginikanan, ang pamilya, ang adults nga murag mo mabiyaan ang mga bata mo padayon no sa ilaha. So even gani ka ng parents paghatag or pag-decide anang unsay kurso sa ato ang mga bata, no? So uban murag more man gyud nga ang amo-amo ay masunod.
And we will be reminded this year nga ang mga bata dapat narepresentahan sa atong barangay Council for the Protection of Children, sa atong local Council for the Protection of Children. Mandated yun nga na ay representante sa atong kabataan nga maka-appeal sa decision-making process sa mga issues and concerns related sa mga bata. So naay mga mo na ma'am no, labi na karon nga pila ka tuig or 1 year ba nga gi-postpone no ang election. So nining umaabot next year siguro no Sa naay sa SK. So nining pagiha maato na sang makit-an ang pag-appeal no sa mga kabatanunan. Labi na gid diha sa pagduma sa ato ang panggobyerno. O kanang pagmugna og mga polisiya, ordinansa, paghatag og budget no para sa mga programa, labi na ning programa sa kabataan usahay dili ma-prioritize when in fact ang ato ang children and youth, di ba, mao ni sila ang atong future sa ato ang nasod, di ba? O unya dili lang pod ang ato ang kanang SK no. Kundi pwede po ma-representaan ang atong out-of-school youth. Sa DSWD, sa social welfare, nga to down the local social welfare and development office, na atay gitawag nga Pag-asa Youth Association of the Philippines, PYAP. Organisasyon na siya sa mga out-of-school youth. And even ang schools nga naa-po youth, kaya di ba, og ang National Youth Commission, magasulti sila nga, daghan nga kategorya ang youth, ang kabataan. So, na in-school, na out-of-school youth, na po ng atong SK, no, mga professional, o katong mga special nga mga youth na to. Miss Ai, unsa man ka importante ma'am no? How important is acknowledging the role of children in nation building ma'am? Importante jud kaayo na no sa giingon pa ni Ma'am Grace ganina nga kaning mga bata mao ni ang atong ugma. No, naagani po'y kanang panultion ana si Dr. Jose Rizal mao bitaw na nga karon gipaningkamutan nato nga daghan tang intervention sa mga bata kay kung sa tanong pa na tats ba mas sayon manggod tuliron ang bata pa kaysa tiguang kay linghod na. pa. Yes, kay linghod pa no. Kay kung tiguang na murag mabali na kung imuhang tuliron. So yes, so mao na nga better nga mas sayo, mas bata pa ato nang i-train ang ato ang mga kabataan para makatabang sila sa ato ang ugma no nga naapatay hope in the future mo na nga we should value children, especially ang ilahang participation sa ato ang mga kalihukan. Naamo gyud mga panultihon usahay man no, labi na kasagaran ako ni madungog labi na gyud na diha sa mga kabarangayan, mga barangay officials, labi na gyud panahon ting eleksyon, ingon din nga ilang mo anang mga bata kay kanang wa panay kuan, wa panay know-how, wa panay kasinatian, importante no. Apan sa giingon na nimo ma'am ay ma'am no, nga importante gid sila nga sa karon pang edad no, sa bata pa masanay na sila no, mahuna daan ang ilang skills nga by the time no nga sila na pod sila na maayo na ang ilahang pagdala. Yes, tinuod jud na katong imuhang giingon nga usahay na tendency ang mga dagko nga ayaw lang sana sila apila kay wala pa na sila no kahibalo. So there is really a need to really advocate more of regarding the rights of the children, especially on that aspect kay maulagi labi na sa ato ang mga kabarangayan na agyoy mga panghitabo nga dili kaayong matutukan ang mga kalihukan sa mga bata ilabi na kay kaning mga bata dili pa manggod butante. So kana sad kaayo kay inog tinantangay na sa budget, the tendency is naagyoy possibility nga maulahi ang mga bata tungod kay unahon nato ang dagko. Less priority. Yes, so there's really a need to advocate more on that aspect. Ma'am Grace, kita sa ato sa gobyerno, unsa may mga initiatives karon nga haron magtabang sa atong mga kabataan nga makaparticipate sila in nation building aside sa atong mga gipangisgutan nga na ay SK, ug ubang pang mga atong sa BCPC. Sa BCPC. Yes ma'am, basig na pa tay mga ang lain-laing ahensya sa gobyerno, and I think even ang mga non-government organizations nato kay kaning Regional Subcommittee for the Welfare of Children, both manino kanang NGO o government agencies, apil og mga government agencies, apil na ang national government agencies ug ang local government units.
naagyo tay mga initiative kuan gini siya murag periodic gini initiative nga na ay pagtapok-tapok sa mga bata o children and youth pud ang uban nga natay gitawag og Children or Youth Congress nga diha ang ato ang gi-expect mahitabo ma-raise nila ang issues and concerns nga kabahin sa sa mga kabataan dayon na sila mga recommendations for the duty bearers na maoy mo himo ani dayon i-evaluate na of course ato ang paningkamutan sa mga duty bearers nga matubag ang mga issues and concerns dayon i-evaluate na siya gani ang kada ahensya naagyoy dapat gitawag nga plan of action for children. Oo. Dayon mauna siya i-consolidate ito sa national appeal gani na sa ato ang medium development goals no sa MDG nato. Dayon sige ang pag-evaluate ana og how far na ang government nakahatag og interventions, programs and services, activities for the children makaresponde atong gipang-raise nila nga mga issues and concerns no. So for the SWD ang ato ang mga programa nga mo responde gyud sa panginahanglan o mga uban pang concerns sa kabataan manang Pantawid Pamilyang Pilipino, Sustainable Livelihood Program, atong Supplementary Feeding Program, and of course in coordination with the local government unit ang atong daycare service. Then daghan pa kaayo no nga ang uban natong atong advocacy nato for the rights of the children. Daghan pa kaayo actually ang ato ang mga serbisyo, ang ato ang mga programa sa DSWD maapil gyud bisan paglain-lain siyang sektor, maapil gyud ang kabataan kay kun ana sa pamilya na may mga bata o mayon tag sa women na may mga inahan nga women ingon ana so og PWD pod na may mga ginikanan nga PWD senior citizen so ang kaning children sector or kaning programa dapat interventions para sa mga bata cut across ni siya sa uban pod nga sektor. Misay sa atong sektor no kay ang atong mga kabataan nga giserbisyuhan no labi na gyud sa inyong office nag-edad man og 0 to 8. 0 to 8. Yes. Ma'am, unsa may mga bahin ana ma'am nga nakita nimo nga mga issues and concerns no? Siguro later on si Ma'am Grace ako sa siyang pangutanon sa mga taas-taas nag-edad but sa ato ma'am sa atong sektor unsa may nakita nimo nga murag dako jud kayo nga mga issue o concern nga kinahanglan ma-address o matagaan o pagtagad. Actually, ang Dolores Aboitiz Children's Fund sa Ramon Aboitiz Foundation, nag-focus ta sa mga bata nga nag-edad og 0 to 8. Kay nga naman, tungod atong nakita nga daghan kaayong mga studies nga nagpamatuod nga kaning mga idara, importante kaayo ni because this is the foundation. So, ang mga issues nato aning mga aning nga sektor, kaning gitawag natong early childhood care and development is that there is really a need to strengthen or capacitate our daycare workers or shall we say child development workers. So ang ato ang mga kalihukan aside sa naghatag ta or ni ayuda ta sa ato ang mga local government unit sa pagtukod og daycare center, ato sad silang hatagan og training to ensure nga ang mga aktibidades dito sulod sa daycare appropriate siya sa edad sa bata. So gani na ay bagong balaod nga gipasar ni 1 year pa lang ni siya no gitawag siya og Early Years Act or RA 10410. So akong usbo no RA 10410. This is a very new law. Sa 1 tingan, year pa lang ano, siya. Early Years Act of 2013. Of 2013. Oo, Okay. nya kanini suporta gyud ni siya nga it really kanang nagkuan gyud siya ba nga atong i-strengthen ang kaning sektor kinahanglan nato siya hatagan og atensyon tungod kay ang mga development nga nahitabo aning mga higayuna importante kaayo sa later development sa bata. So that's why niaging adlaw nakikistorya ta sa mga representatives sa ECCD Council and we are actually
partnering with them no sa mga kalihukan para sa ato ang mga bata ani nga sektor. So nag-focus ta sa ato Ma'am Sir Rafi, nag-focus ta sa facilities and training sa atong mga daycare workers Yes. para ma-address tong panginahanglan no sa atong mga kabataan Yes. ages 0 to 8. Yes, Alright. pero aside ana tats na apod tay mga grants. Okay. Katong mga organization nga naay mga kalihukan nga related sa mga kaayuhan or mga bata, nag-fund ta pero dili lang ta direct implementers. So we also give grants to our partner agencies. Anyway, ato nang paladman niya atong discussions regarding ana no. So mag-break una ta mga higala alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga laing kasaulugan alang sa mga kabataan ang gisaulog sa niaging bulan? Niadtong bulan sa Setyembre gisaulog sa United Nations Children's Fund ang 25th anniversary sa Convention on the Rights of the Children, kun CRC. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, aniya ang mga pinakauwahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Labaw sa 3,000 ka mga katawhan ang isalmot sa gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kun Rafi Ijak nga 11th Moonwalk, a walk for breast cancer awareness ni adto Oktubre 11. Tumong sa mga kalihukan ang pagpahibalo sa katawhan mahitungod sa kamahinungdanon sa kaugalingong pagsuhid ug sa mammography aron malikayan ang cancer sa suso. Dinapit sa kalihukan mao si Vice Gobernador Agnes Magpale, diin gipadayag ni ini ang iyang suporta ngadto sa mga natapdan sa cancer sa suso. Lakip sa mga nisalmot mao ang mga katawhan nga nagagikan sa ahensya sa gobyerno sama sa Department of Health, mga barangay, tulunghaan ug mga pribadong ahensya. Ang moonwalk gipaluyuhan sa Rafi Ijak katambayayong ang Cebu City Government, Task Force Cancer of Cebu City, Department of Health 7, Destiny Medical Fund Incorporated ug Goldilocks. Suportado usab ang kalihukan sa Cebu Cancer Fight Incorporated, iCancer Foundation, Alcordo Advertising, Nature Spring ug Can with God. Padayon na pakigtambayayong sa Rafi ngadto sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Provincial Environment and Natural Resources Office kun Penro sa kausa mahitungod sa kalikupan. Mao kini ang gipadayag ni Penro Chief Zarim Joseph Estela. Laing katambayayong sa Penro maong Department of Interior and Local Government Cebu Province. Kahinumduman nga adunay mga tree planting activities ang Rafi katambayayong ang mga nahiskutang ahensya. Usa sa mga programa sa Rafi kabahin sa kalikupan mao ang Green in Philippines program kun Generation Redemption and Expansion of Natural Resources Initiatives in the Philippines program nga ubos sa Integrated Development Unit. Tumong niini nga masunod ang maayong binuhatan sa pag-atiman sa kalihukan sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo text sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ijak sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik ta mga higala no. So, kuyog na to no ato ning ipaila taud-taud ato sa ning paginhawaon si attorney. So mga higala, balik ta mao to no ang gistoryahan nato kabahin no sa kabililon sa atong mga kabataan. Now, ma'am, going back sa imuha Ma'am Grace, unsa man gyud ang mga dagko kayo nga mga issues and concerns no sa imo lang obserbasyon o sa imuhang point of view kining issue ha karon labi na gyud sa atong mga kabataan. Yes, ma'am. Oh, bisan sa kadaghan sa ato ang mga balaod, di ba, attorney? Nga nagprotektar sa ato ang mga bata, no, sa atong kabataan, pero makaingon ta based on sa ato ang mga cases nga na-serve sa DSWD o sa uban pang ahensya, apil ang ato ang non-government organizations, taas-taas paghihapon no ang atong numero sa mga cases on child abuse.
So, ubay-ubay gyud na. So, ang mga ginikanan, unsa man ila ang katungdanan ani nga maprotektahan ang mga bata. That's why naatay gitawag nga protective behavior for the children, no, nga ang mga ginikanan dapat sila ang numero uno mga adults nga mo-protektar sa ila ang mga bata o sa atong mga kabataan. But it's sad to say nga unsa jud kaha distorted na ang atong values, even family values, nga bisag ang mga ginikanan mao na may mag-push sa ila ang mga kabataan. So daghan tang cases nga nahibaw-an on trafficking, kanang pornography, and even kanang pag-abusar sexually sa ato ang mga bata nag-start sa pamilya. That's why domestic yun siya, no, violence dayon maoy mag-create og abusive situation para sa mga bata. So mo nay pinakasubo nga palandungon karong panahon na Sir Tats.